Mga igsuon kamong tanan nga nagsunod sa atong live streaming o kung asa man kamo nahimutang diha ba sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay o sa laing mga lugar, dawata ang akong malipayon nga paghinaot alang sa usa ka Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kung atong pamalandungan o paminawon pag-ayo mga igsuon ang atong mga pagbasa, ang tanan nato nga mga pagbasa karon puno sa kalipay. Tungod kay atong makita ang kasaysayan sa atong kaluwasan. O ang atong kasaysayan sa kaluwasan, gipuno sa panalangin sa Ginoo. Sukad pa sa iyang pagbuhat sa kalibutan. Nindot kaayo ang gisulti kanato sa basahon sa Genesis. Unsay gibuhat sa Ginoo sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, ug ngadto sa ikaptong adlaw. Matag adlaw diin matapos sa Ginoo ang paghimo sa iyang gusto nga buhaton ni anang adlaw. Tapuson niya kini sa pag-ingon, ug maayo ang akong gibuhat. Nindot kaayo nga pamalandungon nga mga igsuon nga sa iyang pagbuhat niini wala pa diha mamugna ang tao. Walay nakasaksi nga tao o uban nga mga binuhat aron magday kaniya. Ang gibuhat sa Ginoo usa ka gugma nga timos. It was really pure love. Dili kinahanglan nga makita sa uban. Apan bisan og walay nakasaksi niini nga mga tao, iyang gihimo kini sa pinakamaayo nga paagi. Para sa Ginoo, when something is done, we should give our best. Bisan og walay makakita kanato. Ingon ni ana ang Espiritu sa Ginoo. Maghatag siya, manalangin siya, bisan og walay makasud-ong niini. Many of the blessings of God were given to us in a hidden way. Daghan iyang mga kaayo nga iyang gihimo nga wala nato na matikdi. Ang iyang kaayo, wala lang niya ipakita panahon nga nagmata kita. Bisan sa atong pagkatulog, ang Ginoo nagpadayon sa pagluwas kanato. Og iyang gipadayag ang iyang dako nga gugma kanato nga iyang mga binuhat. Pinaagi sa paghatag kanato og responsibilidad. To be trusted by God is a sign of His love for us. Kanang saligan ka sa Ginoo. Kanang saligan ta sa Ginoo sa usa ka responsibilidad na dili alang-alang kundili iyang isalig ang iyang tibuok nga kabuhatan. Og sumala sa orihinal nga mga pulong nga gigamit, dili kini pag-abuso sa kinaiyahan, kundili pag-amping sa kinaiyahan.
care for the earth, not to abuse and destroy creation. Mao kana ang tinuod nga responsibilidad nga gihatag sa Dios sa tao. To care, to protect, to cultivate creation. Og sa iyang paghimo niini, nahimo siyang kabahin sa pagkamamugnaon sa Ginoo. Apan ang Ginoo wala lamang naghatag og panalangin sa tao pinaagi sa iyang mga kabuhatan. Iya pong gihimo ang kasabutan sa iyang katawhan. Ilabi na sugod kang Abraham. Nagsaad siya kang Abraham. Nga tagaan si Abraham og daghan nga kaliwatan, sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan. Mahimo siyang amahan sa daghan nga kanasuran. Sobra kana nga panalangin, mga igsuon. Apan adunay gipangayo si Yahweh kang Abraham. Kinahanglan nga motuo og mosalig si Abraham kaniya. Og si Abraham nagtuo nga ang anak nga gihatag kaniya nga mao si Isaac taliwala sa imposible kaayo nga pangidaron kay tigulang na ang iyang asawa og siya mismo. Apan gitagaan sila og anak. Tungod kay walay imposible sa Ginoo. Walay makababag sa mga panalangin sa Ginoo. Og sa dihang nakabato na siya og anak, og si Abraham naghuna-huna na, nga kini nagayod ang katumanan sa saad sa Ginoo, nga ako makabaton og daghan nga kaliwat, ug mosanay ang akong kaliwatan, sama kadaghan sa mga bituon sa langit. Apan miabot ang higayon, that the faith of Abraham will be tested. Ang iyang gituuhan nga gisaligan niya, nga anak nga lalaki nga mao'y magpasanay sa iyang kaliwatan, iyang patyon, og ihalad ngadto sa Ginoo. Sa tawhanon nga huna-huna, usa kini kadako nga binuang. Gitagaan na nimo ako og anak, aron mo sanay ang akong kaliwatan, ug unya ako siyang patyon. Unsaon pagkatuman sa imong saad kanako? Apan si Abraham, bisan og wala makasabot, nagpadayon siya sa pagsalig sa Ginoo. Og sa dihang iya nang gibakyaw ang iyang mga kamot aron iyang patyon ang iyang anak, gipahunong siya. Og giingnan, ayaw ipadayon ang imong buhaton sa imong anak, Abraham. Kay ako nang napamatud-an nga ikaw tinuod nga nagsalig kanako. Ang tinuod nga pagtuo mao ang pagsalig sa Ginoo og dili sa iyang mga binuhat. Ang tinuod nga pagsalig mao ang pagtugyan sa akong kaugmaon diha sa mga kamot sa Ginoo. Og nagpadayon ang Ginoo pagpanalangin sa iyang katawhan. Wala lang siya naghatag sa kinaiyahan. Wala lang siya naghatag og kasabutan sa iyang katawhan.
kundili naglingkawas siya sa iyang katawhan. The gift of freedom is a sign of God's saving action. Imposible kaayo nga malingkawas ang mga Israelita gikan sa mga Ehiptohanon nga nagukod kanila. Apan, tungod sa gahom sa Ginoo, gipikas niya ang dagat aron makatabok sila sa yuta nga mamala o dili mga basa ang ilang mga tiil. Kini nagpasabot nga kumusalig kita sa Ginoo, walay makapatay kanato. Walay makaguba ug makagunob kanato. Kung mosalig kita sa Ginoo, giyahan niya ang atong mga tiil ug ang atong mga mata aron magpadayon kita sa atong paglawig ug pagpanaw padulong sa yuta nga gisaad, diin atong masinati ang tinuod nga kagawasan. Sa Bag-ong Testamento, nahimo kitang gawasnon matud ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Pinaagi sa atong bunyag, miambit kita sa kamatayon ni Kristo. Nahiusa kita sa kamatayon ni Kristo. Og nahiusa usab kita sa iyang pagkabanhaw. Si Kristo nagpakamatay alang kanato. Didto sa una ikaduhang pagbasa, si Isaac wala mapadayon ang iyang kamatayon. Ang anak ni Abraham was spared from death. But the Son of God was not spared from death. Dinhi gipakita nga ang pagkamanggihatagon sa Ginoo dili matupngan sa kamanggihatagon sa tao. God's generosity can never be outdone. Naghingapin ang gugma sa Ginoo sa iyang katawhan. Nga bisan ang iyang pinalangga og maumao nga anak, iyang gihatag kanato aron kita makabaton sa kinabuhing dayon. Apan maanindot kaayo mga igsuon, nga gikan kang Abraham, hangtod kang Jesus. Kanang pagkamanggihatagon sa tanan, o pagsalig sa Ginoo, naghatag ka nato og maanindot kaayo nga pagtulunan. When we give ourselves completely to God, we do not lose anything. Walay mawala kanato kung atong ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo. Bisan ang atong tibuok nga kinabuhi, bisan kung musangpot kini sa kamatayon, walay mawala kanato tungod kay sa pagkabanhaw ni Kristo gipakita kanato nga ang katapusan sa kinabuhi dili ang kamatayon kundi ang pagkabanhaw. O kadtong mga tao nga walay tihik-tihik nga maghatag sa ilang kaugalingon, makabaton sa kinabuhing dayon. Kitang tanan, banhawon sa Ginoo. O ang pagkabanhaw ni Jesus, mao ang timaan sa atong Kristohanong paglaom. Ug unsa may nahitabo sa atong ebanghelyo, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan. Tungod kay dito iya gustong ipadayag ang iyang pagbangutan sa pagkamatay ni Jesus. Wala na si Jesus nga iyang gimahan. Ingon og nagunob na pod ang iyang paglaom.
O pag-abot niya sa lubnganan, nakita niya ang anghel. Giligid ang bato. O dinhi sa giligid nga bato, in this hard rock of death, nataw, mibalik ang kinabuhi. Ug sa iyang pagsulod sa lubnganan, nakita niya nga ang lubnganan wala nay sulod. Nasubo si Maria because for her, the empty tomb signifies the death of Jesus. Apan ang anghel miingon kaniya, ayaw kaguol. Wala dinhi sa lubnganan si Jesus, nabanhaw siya. Ang kaguol ni Maria, nagagikan diha sa iyang pagpangita sa nabanhaw nga Jesus, diha sa dili insakto nga lugar. The sadness and grief of Mary came from looking and searching for Jesus in the wrong place. Ayaw siya pangitaa, dinhi ni ining lubnganan nga walay sulod. Mary insisted that Jesus must be in the tomb. But Jesus was not in the tomb. The tomb was empty. He has to find Jesus in another place. Mga igsuon, usahay matental kita sa pagtuo nga wala mabanhaw si Jesus. Patay ang atong pagtuo tungod sa mga empty churches nga atong makita. Wala mabanhaw si Jesus, kay dili puno ang simbahan. It is just like an empty tomb. But we cannot find Jesus in an empty tomb. Si Jesus, dili nato makita, og masinati nga buhi, diha sa mga simbahan nga gisiradan og walay sulod. Makita nato si Jesus nga nabanhaw diha sa daghan nga mga kabalayan nga puno sa miyembro sa pamilya nga nagkahiusa sa paghinigugmaay ug naghiusa sa pag-ampo. There we find the risen Jesus. Makita nato si Jesus dili sa mga dagko nga simbahan nga walay sulod, kundili sa mga gagmay nga simbahan, in that domestic church where the father of the family becomes the leader of prayer. Matandog kaayo kami mga igsuon sa inyong mga gipost nga mga pictures diha sa atong webpage sa atong diocese. Amahan nga wala maanad sa pagpangulo sa pag-ampo, karon nangulo sa pag-ampo sa istasyon sa krus. Mga ginikanan na himong maayong panig-ingnan sa mga anak. Ang mga anak nagkahiusa sa pag-ampo uban sa ilang ginikanan, naghiusa sa pagkaon, nagbinayluay sa mga kasinatian. This is the sign of the risen Jesus. Si Jesus dili nato makita in those empty roads. Pero makita nato siya sa mga checkpoints. Diin anaa ang atong mga volunteers, ang atong mga nurses, mga doktor, mga medical practitioners, ang atong mga kapulisan ug miyembro sa militarya,
tanan nga mga volunteers nga nag-alagad. There we find the risen Jesus. Dili nato makita sa Jesus diha sa mga malls nga gisirad-an og mingaw kaayo. Makita nato ang nabanhaw nga Jesus diha sa mga hospitals o mga tambalanan. Diin naghigda ang daghan kaayo nga mga masakiton o natakbuyan sa sakit ni ining maong virus. Apan nagpabilin nga malaumon sa Ginoo that God will help them, will heal them from this catastrophe. Makita nato ang nabanhaw nga Jesus diha sa mga doktor. Mga doktor nga wala lamang mosalig sa science, kundi mga doktor nga midangop sa pag-ampo, nga ayuhon ang mga sakit sa mga pasyente nga ilang gialagaran. Sa mga nurses, sa atong mga staff, mga medical practitioners, mga volunteers, the risen Jesus is present in them. Let us not try to deceive ourselves in looking and searching for Jesus in wrong places. Kining pagkabanhaw ni Jesus. Si Jesus nga mao'y kahayag sa kalibutan. Ang iyang pagkabanhaw wala magwagtang sa atong mga kalisod o mga kasakit. Matod sa atong mahal nga Santo Papa, Papa Francisco, the resurrection is a loving commitment that makes us tread a difficult path. But He trod it first. This comforts and this gives us strength. Matod niya, ang pagkabanhaw ni Jesus, naghatag ka nato og inspirasyon, katakos og kaisog, sa pag-atubang sa mga kalisod sa kinabuhi, sa pagsulod sa lisod nga dalan, uban sa paglaom, tungod kay ang unang misulod nining malisod nga dalan, mao mismo si Jesus. Og kini, naghatag ka nato og kadasig og paglaom. Og unsa ang paglaom? Si Thomas Aquinas nag-ingon, hope is an expectation of a future that is good, difficult, but possible. Ang paglaom kuno, mao ang pagpaabot sa umaabot nga panghitabo, nga maayo, lisod, apan posible, tungod kay ang tanan gihatagan og kahulugan ni Jesus nga nabanhaw, nga nanalangin kanato gikan pa sa sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan, hangtod sa atong mga katigulangan, hangtod karon og sa umaabot, og naghatag siya og paglaom tungod sa iyang pagkabanhaw, tungod kay sa iyang pagkabanhaw, gibuntog niya ang gahom sa kamatayon og ang gahom sa dautan. Malipayong Pasko sa pagkabanhaw kaninyong tanan. Amen.